Samtang duha ka mga alarma sa sunog miigo sa Mandawi City kaganihang buntag. Ang unang insidente nagbilin og minilyon nga danyo sa commercial establishment. Ani ang report ni Nico Sereno. Nagdilaab ga kayo uban ang baga og itom nga aso. Kini ang misugat sa kabumbiruhang miresponde pasado alas 7 kaganihang buntag sa usa ka compound sa barangay Gizo. Apektado ang building kun diin gistock ang igbabaligya nga mga styro box ug mga insulator. Daling nakadako ang kayo sa building o warehouse tungod sa materyales nga nakastock. Napaubos sa second alarm ang sunog. Pagpaong niyang suga, sir, naka-feel siya nga ni ground. So, paglingi niya sa nato sa storage area, naku na kayong kayo. Based sa among initial nga investigation, sir, kuwan gid siya, sir, electrical faulty gid siya, sir. Ground floor. Sa pag-igo sa sunog, naatla ng usa ka empleyado ug paryente sa tag-iya sa ikatulong andana sa building. Stay in siya sa ibabaw ug nakurat na lang nga nagkayo na sa ilang building. Naay kanang murag nibot ko gamay. So kanang I thought normal ra siya na kuan ba kanang heat up sa boiler. So wala ra sad ko, and then kanang sige man og tingog-tingog ang mga styro nga nangatagak bas mo to ni gawas ko ni ari ko diri sa may terrace. Pero pagpadung nako kusog na ang iyahang kuan, ang iyahang aso. So mo to gitry nako og naog sa hagdanan, dili na pud pasabol ang hagdanan kay kusog gihapon ang aso. Gikan sa third floor, natabangan si Emily dihang gibutangan og hagdan para makanaog. Na may kanang niabot nga mga air roof, nagdala sila og kuan kanang ladder bitaw nga mubo ra gud pud up to second floor lang. So ni kupot lang ko sa railings and then sa drainage and then sa kisame before ko naka-reach sa first step sa ladder, then down na. Right after po kay kanang while na nako sa ladder ni abot na sa tong kanang taga BFP, so ni-assist na sad sila. Gibanabanang moabot sa 10 million pesos ang estimated damage sa sunog. Samtang wa pagani na human ang BFP pagresponde sa barangay Gizo, laing sunog sab ang gialarma kaganihang buntag sa barangay Subang Dako. Apektado ang usa ka paabangan nga balay nga partially damaged ang ibabaw nga andana. Kay wala may tao diri sa taas, sir, no. Naaraman mi sa ubos pagsaka na mo diri kay wa na nagaso naman diri. Then nagkayo na mo to nagdagan migbalik sa ubos para ipawong ang plangka og nanawag mig tabang. Gisusi pa hinuon unsay nakaingon sa sunog. Samtang ang mayor nanawagang mag-amping kanunay aron kalikayan ang mga insidente sa sunog labi na karong panahuna. Magbilantayo na daw, always be vigilant, di lang kita mo kumpiyansa, labi na sa kaniya itong mga Christmas lights na ipangbutang gani, kung dili standard, kiyaw gyud kayo na. No? So magbilantayo lang kita. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.